DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Karong nga mga orasa mga kasama niya karon diri sa may Dumalagwan, Barangay Matina Playa, atong siyudad sa Davao. Atong masudlon karon ang atuang usa sa mga DXDC Listener of the Day. Let's go. Ayo! Naitagbalay? Ay, salamat kayo. Budayon ta. Okay, kinsa pangalan nato, Mrs.? Si Risa Umanya. Oh, si Risa. Manya pila edad ni Ma'am Risa? 6. 46. Minyo na ka no? Oh. Oh. Kana mangutana ko nimo Ma'am Risa. Pila na kakatuig na minaw sa DXDC? Dugay-dugay na. Napulot na yata. Mga napulo na. Kung sa may mga programa nga imuhang ginapaminaw, mga drama sa DXDC sa Mindanao. Balita o handumanan. Balita o handumanan. O drama nga handumanan. O kinakong suliran. Nga ganahan ka maminaw anak. Ay na ang sa tambag. Sa ako'y kaayunan na nakuan. Mga katunan. Makatunan. Sa programa, sa mga programa yung gipaminaw. Balita buntag. Gawas nga na yung pagpaminaw, mga drama o programa sa DXDC. Kung sa may na hatag na tabang sa DXDC sa inyo. Balita o halipay karon sa ato ang sa atong paminaw karon sa ato ang lugar. Kung sa may imong imensahe na mo, kay mag-celebrar ni sa mga ka-63 nga anibersaryo. Mahinaot ko, matagaan mong may lawas, dagdagan ang inyong kahansog para makasulod Ay, di pala yun. sa laing nga lugar-lugar. Lugar-lugar. Salamat kayo, manghinaot may nga, magmalipayon, pirmi ang DXDC aron po mo malipayon maminaw. Oo, malinaw ko may maminaw, labi ng tiban o suliran. Okay, di ka maglangan mga kasama. Tungod kay Sigig Paminaw, ikaw ang amuang listener of the day karong adlaw. So, Mrs. Lisa, dawatan ato ang brand new nga radio set gikan sa DXDC Armin Davao. Salamat ninyong tanan. Isa pa yan. Gawas nga na. Pasulubon sa siguro nato siya ng t-shirt. Kaya para inigkaon niya, nagsulob na siya daan sa ito ang souvenir shirt. DXDC souvenir shirt. Nindot tayo mo t-shirt sa? Salamat. Salamat. Sisi. Gawas sa pa yan. So, para ganahan ka mo kaon niya, ipares mo sa bagong radyo, bagong t-shirt. Di ataron dawata ang lamian nga litson manok. Sarap. Nakapaniog to na mo humana. Tapos na ko. Simbuta ko nog manok pa na. Sarap. Sarap mo lang. Sarap na ko. Humanog kaon. Wala diapon tayo soft drinks. Ha? Oh, naipares. Nay pares para diskal. Kay kasulti, ni Mrs. Risa. Daghang salamat. Ay sa kayan. Okay, so mo ni mga kasama ang ato ang listener of the day. Dali mismo sa may Dumalag Uno. Dumalag Uno. Barangay Matina Playa, Siyudad sa Davao. Kasama mo sa Balitad Serbisyo Publiko, Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak RMN. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.